Human mo og copy ano inyong assignment? Oo, ma'am. Kapi ako bebe, kaya wala ko kasulat. Ay, sumbun ka ma'am do. Wala kayo kape-kape. Ano ba, susunod ko ba? Pwede rin, pag susunod, madrag assignment. Hindi, pero di ko kaya sin, no? O sige, kay human mo copy, pwede na manguli. Goodbye and thank you, ma'am. Mabuhay! Ay, ayaw mo kalimot magmaha. Mag-Halloween costume baya mo. Ay, sige, ma'am. Bye, ma'am. Alam, ma'am, nanghuli na sila, ma'am. Uy, di kayo na malagi ka diha. Nanguli na sila. Ay, sige, ma'am, bye. Ay, di kayo, basi makalimot ka ha. Pag Halloween costume ugma ha. Ay, copy, ma'am. Saan naman oras? Asa naman tayo mga classmate yasin? Bot lang gani, ma'am. Ako pa isa. Ay, ma'am, nasi diyan mo, no? Uy, di yun. Yan ang late man ka. Ma'am, nadugay ko sa costume, ma'am. Ah, sige, lingkod. Yan. Isin, ito mo ng costume mo. Wait, di ba? Kaklaro, ano? Ano ba yung wait lady nga lalaki? Manggid, era good pagbot. O, mo, asa mo na costume niyo mo? Ay, siya ba na may balaan lagi naman eh. Doon ako, super secret. Uy, dari, no? Ma'am, good morning, ma'am. Uy, good morning Darin. O sige, lingkod. Kasi na may kulang para magsugod na ta. Sige nila, dudot na lang ko lang, ma'am. Gaya to nila. Saan na yung oras? Magsugod na ta ba? Good morning, ma'am. Good morning, classmate. Unsa man kay kayo dili man bang horror boy? Unsa man yung gusto mo ito? Pero te pangita. Ginawayon kayo. Langan Halloween man. Si Dudut na lang wala no. Di naman siguro tumabot si Dudut, uy. Absent ang guro to siya, mamay. Wala kayo costume si Dudut ba? Kinabsin man. Hindi na. Na, nag-ulan na noon. Sige, magsugod na ta. Sige na, ma'am. Sugod na to, ma'am. Sige, magsugod na ta. Ingat to si Dudut ha, nga zero jud siya. Sige, ma'am. Ino na to na mo, ma'am. Sige nga, ito na mo, ma'am. Okay. So, ani hay, act ninyo ang inyong karakter. So, kisa may una, ay ikaw na lang yon. Saan, ma'am? I-act ni mo yung karakter ba? Gusaon ni mo paghadlok. Di, ma'am. Gets na ako, ma'am. Sige yon, dito asugod yun ha. Hadlok kami yon. Okay. Ma'am, zombie ako, ma'am. Ngani ko mga adlok, ma'am. Ay, very good. Tama na yun. Sige, next na. Ay, sige, ma'am. Sige, ma'am. Sige, kisa may next sa inyo ha. Ay, ikaw na lang, Sen. Sige, ma'am. Ako, ma'am, kay wait lady ko nga lalaki, ma'am. Huh? Ano ko mga adlok, ma'am? Uy, luka po. Uy, okay na na, Sen. Okay, next na. Ma'am, yan ako, ma'am. Sige, kisa, ma'am. Oh, sige, Dik. Ikaw na, Dik. Ma'am, ako si Tanggol, ma'am. Itanggol, giday. Sige, next. Pwede rin, ikaw na. Man ako. Ay, kabalo ko si mong costume rin. Kuha na siya, kanang pare nga putulugolo. Hindi, ma'am. Vampire, man ko. Ay, vampire, day ka. Sige, hadlok kami. Nanay mo, mga adlok, ma'am. Maak pa din ko, ma'am. Dali, sige, Jessel. Ma'am. Ay, vampire. Hadlok ka, oy. Oh, sige. Sige, ma'am. Salamat, ma'am. Pagliog yasin. Ay. Wow, amazing ba? So, palakpakan na ito ang atong mga kagalingan. Pinag-effort man ang tanan. So, ang inyong grado, 50/50. Dodot, 0 gyud to. Okay, wala man siya. Plus, dudo to ni Abo to. Ma'am, good morning, ma'am. Ay, may gani. Kinakaapas pa ka. 0 unta ka. Alin na dariya? Ma'am, sorry, ma'am. Late ko, ma'am. Yo, gusto mo doy. Hadlok na, boy. Hadlok ka, noy. Kapri, bay. Kapri, agta na. Magani, nakapas pa ko. Ah, sige, Dot. Hadlok ka namin, Dot. Dali lang. Hello, ma'am. Ay, karoon na, Jud, ma'am. Ah, sige. Dot, ugma na lang yun pag-perform kay naami or Jud nga meeting karon. Balik ka rin na imong costume, ha? Ugma na, ma'am. Kapoy pa ko yung ni, ma'am.